Okay, mayong buntag, mayong gabi eh, sa inyong tanan. Ari na kita sa atong tulumanon. Kini inyong higala si Brother Romy Mungaya Serrano. O sa dili pa kita magsugod kay pinakaimportante kini nga suhito. Mano ang pagdiskarte sa mga atake, sa mga teksto nga gihatag sa uban ng mga relihiyon. Pansa di pata mo ato ni, Arya kita sa pagpaminaw sa awit na Mr. and Mrs. Greg Pajorski. -E. Can I just sit, sit Hello everyone! <laughs> Above, above all, all power. power. bye-bye oh uh... Bye. patay ng bot lukop sa kalibutan. Wala na ilayan ang mong dalang panamahan kung dili lamang. Kaya may saan ikaw mga pukan ang sa kalibo sa wala sa too, polo kalibo, apang dili mo abot kiring tanahan mga butanga. Pasalamatan ko ang imong pagpadayon sa among pag kinabuhi. Paningin isa ang mga nagapaminaw sa tibok kalibutan ikapa ang ilang kasing-kasing na rin ang balaan espiritu magamando kanila o magatultol sa dalan sa kaluwasan. Ang mong kinigi ngayon sa ngalan ni Jesus na ang maluluwas. Amen. Bueno, katong nag-awit makaigsunan, mao ang akong sanilo, Ilo, ako sa akong anak, si uh, Pinky, o ang ilang awit makaiksa na nakaparticipar ka sa atong uh, programa. Ang pangalan sa akong sanilo, si Greg Pajorskowski. Yung malisod, malisod litukon. Ito na iyang uh, apelido. Karong kabuntagon, makaiksonan. Gusto ko lamang ipaybalo sa tanana kong mga kaabanan nga mga Seventh Day Adventist kay kita pulos nagpaabot kang Kristo apan sa dinlan kukamo na eh kung kita nagpaabot apan walay binuhatan nato pag tabang sa pag wali sa mayong balita klaro kaayo ang solti ni Mrs. White basahan ko kamo makaiksunan pag dili kita mo appeal sa buhat sa si ginoo, nagpaabot lamang kita, nagsulti si Mrs. White, walay gulo luna na nato dito sa ginarian sa langit. Mabasa ka na sa Testimonies Volume 9, pages 103 and 104. If you feel no burden of sorrow for you in the kingdom of God. Laro good, kaayo makaeksonan, nga wala gawin kita luna dito sa ginarihan sa langit kung wala kita pagbati sa makalag na na sila mga matay apan wala makadawat sa atong minsahi ang there will be no room for you and the kingdom of God. Muna ang kakulangon nato mga kaiksunan, kay maniguro lamang kita sa atong kaluwasan apan dili kita mupahak sa kamatuuran nga atong nadawat na nagsulti si Mrs. White wag taon luna sa ganarian sa langit. Duwagan ko gayon mga sa pagbasa sa inyo sa Biblia pagdili gani kita mo sa buhat sa Ginoo nang iyon sa Jeremias 48 bersikulo bersikulo Jesus isulat ninyo makaiksunan isulat Jeremias 48 bersikulo Jesus kay kadtong ah 48 Otso, versikulo 10. Tinonglo Kato nagabuhat sa walay pagtagad sa buloton ni Yuba. Tinunglo kato nagatipig sa iyang espada gikan sa dugo. Unsa daw? Tinunglo kato nagabuhat sa walay pagtagad. Unsa pa. Natumba. Sige lang, na lang. Busa na kinahanan kayo makaiksunan nga mupartisipar kita ining buluhaton sa ginoo. Apan nasayod ako nga dili kitang tanan magwawali. Apan makapartisipar kita ni ini kay akong giplanuhan nga maghimo kita korporasyon. Partnership sa buhat sa ginoo. Ako ang tigwali, kamo ang tighatod, ngadto sa mga tao. Kay naa may inyong silpon, sa yun rakaayo ninyo ka na, gitik-gitikon ka ng inyong silpon, mo na yun, ngadto sa mga tao, nga layo. Pagkasayun, karon ang buhat sa gino. bosa usa ka panalangin, kini doon na kita'y lockdown, doon na kita Korentain, kay ang mga tao na arasa ilang panimaray. Busa, higayon na kini makaigsunan, nga atong i-share kining tanan akong mga wali. Inyo ma-scandiha ma sa akong Facebook o sa YouTube. Sa YouTube, bago pa kini nga uh, gidownload, apan duha diha ka-account, kaya ang isa, naglisod na akong bata pag-download. Apan, bisan asa ni anak, balikon ko, add to ko mo sa YouTube, o niya i-type ang akong pangalan, Romy Mungaya Sirano, i-click ninyo ka na, o kang Pastor Sirano. Apan, na ay R, diha, I-click ninyo ka ng letter R, magawas ang akong wali makaiksunan. Higayon na kini alang kanato nga makapartisipar kita sa bulaton sa ginoon. Samtang naaka mo sa inyong puloyanan. In ang dumi, ingon ni Mrs. White, There will be no room for you in the kingdom of God. Pagwala wala kita'y pagkabanaan, sa pagtabang sa mensahe. So pinaagi ni ini makatabang na kamo, di ba? Makatabang na kamo. Og do na nay ato makaigsunan nga naghangyo nga iparala ko ang ako mga wali sa iya kay iyang gisir usab ngadto sa ilang mga interesado. Kay naay mga interesado. Kay ang akong doktrina makaigsunan ang akong wali mostly Doktrinal. Doktrinal. Ang akong wali makaiksunan. Busa, karoon na hapon, ang ako makaiksunan lektura, mao ang diskarte sa mga atake. Ako ang nagsulat ini nga libro, ang tanan ng mga teksto nga gamit sa uban ng mga relihiyon aktor jud nga ako kana nga nasugatan akong ang libro para sa yun kamo pagtubag bisan unsa nga teksto ang ilang gamiton basaha lamang ini nga libro o ilista lamang diha kay wala na libro ani Ilista lamang ninyo diha ang mga teksto kay naa ang ako mga explanation sa matag teksto. Mao kana makaiksunan ang akong gihimo o galing kay wala na makoy budget makaiksunan ini. Daghan ang nangita ini kay dugay naman nga uh, gipatik nako. Apan wala naman ko in budget ani. So ako na ipaagi sa lektura. Paminawa ninyo, ilista ninyo jud ang tanan nga mga teksto nila, ilan ni teksto makaigsunan. May tungod sa pagkaon na diha. May tungod sa kasuguan na diha. May tungod sa igpapahulay pagka Dios ni Kristo, Trinity, daghan ang inyong matun-an dinhi Gusto Gusa giplanuhan ko nga akong i sa inyo kay nagsulti sa 1 Pedro 3.15 Andam kamu pagtubag sa mga pangutana sa mga tao sa kamatuoran nga na kaninyo Andam kamu pagtubag ingon ni Pedro Kung saan ta pagtubag kung So pinaagi ni ni pagkasayon na lamang ninyo makaiksonan Di na maghago pagsangyaw nga ito sa mga tao, di na ka mo maghago pagpamisita, kay ni ana sa atong mga tudlo, nga ato lamang i kini, o musend dayon yun, nga sa tibo libutan. ba? Diba? Kayuhan ni nato makaiksunan. Bueno, alang sa kasayuran sa uban, kay kining atong proseso sa pag-explicar mga kaigsunan sa Biblia, lili kay peryoso o ba na podyot kay o sila na ang explicar. No, dili. Ang atong proseso sa pag-explicar ni ining balaan kasulatan, gitawag kini hermeneutic principle of interpretation. Ano sa manang hermeneutic? ang pagtudlo sa mga seventh Adventist mao kining hermeneutic principle of interpretation kanang pulong hermeneutic imong kuhaon jud ang context anang bersikulo nga imong gibasa so mo, mo ka og background sa teksto anang imong gibasa para dili kini matipas ang imong pag isplikar para makuha gud imo ang context sa among versikulo, himo himoon ta kana makaigsunan ang gitawag hermeneutic principle of interpretation para mogawas gud makaigsunan ang kahulugan sa among teksto kinahanglan ibutang nimo sa imong hunahuna kining lima kada Ha? Kining lima ka W. Kung imo kini gamiton kining lima ka W, mugawas ang context sa bersikulo sa Biblia. Ano sa kanang lima ka W. Ibutan sa imong ano pagbasa ni mo, why? Ngano man? Gisulti man ni, why? Where? Sa diin man. Kini gisulti. Who? Kinsa? Ang gisultian ni anak. What? unsa ang bot ipasabot ni ana win kanus a isulti kini manang gitawag ko lima kada so dili kay basa kay basa lamang makaigsunan kay abi ninyo akong sa na discover sa uban nato makagalaan nga basa kay basa unya sila ray mo explain samtang dili na mao ang context sa mo nga bersikulo Careful jud kita makaigsunan kining pagbasa sa Biblia. Kay abi nimo ang Biblia. Bisan pangtuisyon, ha? Pag ibalhin gani nimo ang iyang pangtuisyon, mabalhin pod ang kahulugan sa mo nga tikso. Mo na si Kristo, wala kumuha ni sa pagbungkag sa kasuguan. Kundi sa pagtuman, bisan kinsa ang mga bungkag bisan usa na lamang ka kudlit kanang pulong kudlit sa kasuguan Kodlit. pang tuition di gyud nato kana balhinon makaigsunan kay do dako nga epekto pag ibalhin nimo ang pang tuition kita makaigsunan sa isa ka tawo nga kriminal din sa una wala pa wala pa ay pariineng silpon, sa una, telegram. Telegram pa sa una. O nga, naghulat, kining, din sa local government, og order, gikan sa taas. Kung unsa isilo, kining kriminal. Karo, nag-telegram, ang taas nga, pang ang iyang, telegram, na yon. Kill, kama, don't, Let him skip. Ang bote pa sa bot, patyon. Pat Kill, kama. Don't let him skip. Nang kay ang local government, di man gusto mo mapatay ka ng tao, gibalhin ang kama. Na ang kama, dito na sa Kill, don't, kama. Let him skip. Kung di nakabuhay, nakabuhi ang kriminal tungod lamang sa pangtuisyon sa, sa kama. Mara ang Biblia makaiksunan, delikado ni. Careful good kita, bisang kon mga pangtuisyon, careful good kita makaiksunan. Okay. At na kita makaiksunan ni ining teksto, gibahin-bahin ko kini nga uh, mga teksto sa akong libro, hindi naman taan ni makaproduce kay wala naman koy kwarta eh pa imprinta ni ini. Makatabang gyud unta kini wag diskarte sa mga atake kay ni adini ang tanan mga atake nila sa atong doktrina og sa na lamang ninyo kini kay sa ubos ni anang teksto nila naa ang akong katarungan. O, probe, ah, anti and kini akong katarungan. Nga dili na yun nila ma, ma, lubag, mga kaiksunan. Kaya naku akong explikasyon, hermeneutic. Kaya naarag sa Biblia. Okay, so ta, ang mga teksto, na ilang ipang gamit may tungod usa sa mga pagkaon islat ninyo ang teksto na nila na kung dili ka mo magbantay ni ini, makaingon ka mo na ang tanan. Ha? Din sa Henesis 9, 3 o 4. Atong basahon makaisunan. Maokimi ang ilang gamiton na makapatuo na makaon ang tanan. So kung ta magbantay ni Ana makaiksunan, <clears throat> malimbungan kita. Inong dan nga nagsulti Biblia, kinahanlan, andam ka mo pagtubag sa mga pangutana sa mga tao. Sa Henesis 9, versikulo 3 o 4. Ngayon din <clears throat> Ang tanan butang nga nagalihok o buhi, mahimong kalanon alang kaninyo. Ko, no? Ang tanan butang nga nagalihok o buhi may mong kalanon ninyo. Ingon sa mga utanon o mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Ang ilang eksplikasyon makaigsunan basta muliho. Muliho makaonjud. Pero wala nila kuha ang context nga nag-ingon doon din he ang tanan butang nga nagalihok o buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon, tanwa ay gispisipay sa versikulo ang gisgota niini ingon sa mga utanon o mga balili gihatag ko kaninyo. Kini nga teksto makaigsunan, bisan tuod ang mga manap mulihok apan ang teksto nagrefer kini sa mga utanon kay mulihok na utanon di ba mulihok na mutubo na klaro ba ang galing kay pudyot man naman la otanon, basta mulihok kanon. oy basta di ay mulihok kanon. on ang mulihok ni tao kay mulihok kauno ni mo tao na mulihok man. So, dito makaigsunan nga <coughs> <coughs> Excuse me. <coughs> Dapat, ato good kaon ang kantik sa lagi. Kaya nag-repair ka sa mga tanon o balili. Kaya ang primerong pagkaon sa tao na gibuhat sa ginoo, ulihin ang kanang mga mananap. Ang unang pagkaon sa tao o tanon prutas. <clears throat> sa tapos ang lunok, dito nag-tugot ang pagpakaon sa mananap, pero pinili gihapon ang ipakaon o dili ipakaon. Kaya sa ama sa panahon sa lunok, nangamatay naman ang mga utanon. Manang gitugot, dito gitugot sa ginawang pagpakaon sa mga mananap apan primero wala ka na itugot pagpakaon ang mga mananap. Ipadayang tayo magkaiksunan. Klaro ba? So, akong balikon para inyo makuha. Isulat ninyo ang teksto o inot ninyo ang eksplikasyon ko magkaiksunan. Ang tanan butang nga nagalihok o buhi may mong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga otanon o mga balili, gihatag ko kaninyo ang tanan. Nag-refer ko nga teksto sa mga otanong may labot ang mga mananap. Sa versikulo 4, Apan ang unod o ang kinabuhi ni ini nga mao ang dugo, dili ninyo pagkakanon. O ang pagsabot na po sa mga tao, nga makaon ang tanan mananap gawa sa dugo. Diba? Diba? gawa sa dugo kay de nga ang apan uh, ang unod uban ang kinabuhi ni ini nga mao ang dugo dili ka dili ninyo pagakanon dugo sa mga mananap nga ipakaon way labot anang mananap nga dili ipakaon tuod ang dugo makigsunan ginadili na sa Ginoo So magihaw kami o kanang manok o ansa diha ipaturo gyud, ang dugo. Kay mo na balaod sa balaan kasulatan. Mo na nga kung ang tao dili maayo mo mo explicar o madala ka mo sa obat ng mga tao. Di ba? Basagi mo ang nako na ko, kini magkaisunan nga pagdiskarte sa mga atake. Uh, bueno. Ayon din eh. Nga sa Levitico 11 Corintay City. Sulat ninyo makaisunan. Alang ni ini nga teksto nga ilang ipanggamit. Sa Levitico 11 Corintay City. Importante kayo ni nga uh, inyong makopya para dili ka maglisod kung doon ay ma, ma ninyo ng mga tao. Kaya wala may lain nga ilang gamiton. Kiniramang yun. Kini akong gipan diskarte. Bisan on sa nga reliyon, di, di nigyod kini sila, muagi, makaiksunan. Sa mga tekstura teksto ilang gigamit. Limit ko on si uh, city. Dunga na to nag Na dere sa pagbuhat sa kalainan taliwala sa Mahogao o sa Mahinlo sa pagbuhat pa na sa pagbuhat pa sa mga mga mananap na ay daan classifyar mahugaw o Mahinlo ha sabtadi ba mo? sa pagbuhat o kalainan sa taliwala sa mahugaw o sa mahindo o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Sa pagbuhat pa sa ginoo, gilaindaan ang ipakaon o dili ipakaon. O nasayon na kita sa akong lektura kung sa mga klase nga mga mananap ang ipakaon. Gibasa ko kini makaisunan at unang topiko nga ang sa mananap nga ipakaon sa Deuteronomio 14 uno hantod sa otso basta buak gani ang koko pero anong karabaw ba? Buak ang koko o nagapangusap sa kinaon kana na himong kanon ninyo. Doon na iduha kailanan. Na ang kuko o nagpangusap sa kinaon. Kanang pulong kinaon makaigsunan, lahi ang pagkaon. So sa pag-ayo ang Biblia. Nagpangusap sa kinaon, kay kinaon na giusap pa. Kay kanang karabaw, kanding, baka, pagtapos kana na pagharab, pagpuyo kana mubalik ang kinaon nga sa iyang baba og mag-usap-usap di ba makakita ka mo ng karabaw siga ang anak gito ka na chewing maka na makaisunan ang mga mananap nga ipakaon gito og mahinlo ug sa tanan nagpuyo po sa, is, sa dagat sa tubig duha gapon ang ilhanan duha gapon kung ni mo na sa doktrin mo Dua Ang isda, tanan isda nga may kapay o hingbis. Kana, mao ang mahinlo nga mga isda. Ang tanan nga dili walay kapay o hingbis. Dulong tanan o mahugaw. Pero anang kasili? Pantat. naik kapay, pero walay, walay hingbis. So wala na malinya sa pagkaon nga gihatag sa Ginoo. Ano na tanan ang pibyan mga bao, turtol, na buaya, ang pibyan mo sa mamala o mo sa tubig. Tanan, dulum tanan kana makay sunan. Di ba? Okay. Sunod naman nga teksto nga ilang basahon, na ilang gamiton. Ni adini makay sa Deuteronomio 12.15. Ah, paminaman ninyo. Di ma makaingon ka ay naman dahil makaon naman dahil mahugaw. Kung dili ninyo ayohon pagsabot, mana nga malimbungan kita. Kinalan, mag explain kita, muna ang gitawag lagi namo hermeneutic principles of interpretation. Basahan ka mo aning Deuteronomio 12.15. Okay. 12.15. Bosa, pa ni Ana mag-aihaw ka o magakaon sa unod sulod sa tanan mo ng mga gangaan. Ingon e sa tanan gitinguha sa imong kalag sumala sa panalangin ni ba ng Dios nga gihatag kanimo. Ang mahugaw, hindi man ini, eh. ang mahugaw og ang mahinlo, makakaon ni ini. Na nilang na mga eksplikasyon, ah? Mahugaw og mahinlo, makaon ako, no? Tanong ang kasaypanan sa eksplikasyon makaiksunan. Kung dili nato kini makaiksunan, makaingon ka mo, makaon naman na ano mahugaw. Dili ang mahugaw o ang mahinlo, makakaon niini, unsa ka nang niini. Ha? Yeah? Likon ko. Ang mahugaw o ang mahinlo, makakaon niini, ingon sa unod sa kurso o ingon sa unod sa serbo. Kining kurso o serbo, mananap kini nga ipakaon og ang sulti ang mahugaw og ang mahinlo makakaon nining kurso og sirbo. Kinsaman kana mga tao na gitawag nila mahugaw. Kini mga hintil makaigsunan gitawag sa mga horiyo nga mahugaw nga mga tao. Kaya hodiyo may balaod nila nga bawal sa ila ang pagpamisita sa mahintil kay kuno mahugaw kini nga mga tao. Busa ang buot, diay ay ipasabot ni ini nga ang hintil nga mahugaw nga mga tao o ang mga hudiyo nga nagkilala nga kini sila mahindo makakaon ni ini. Dili kay ang mahugaw ang mahindo makauna. Di ba? pagkaklaro makaigsunan. So, bantayanan kini makaigsunan kay kinahanlan ang akong explication dire para dili malubag nila basahon ko gyud makaigsunan. Usahay lubagon sa mga tao kini nga pinulungan o maingon sila tanawa. Ipakao naman lagi ang mahugaw nga mananap. Kinahanlan ayohon pag-analisar ang pulong sa Biblia. Muna akong sulat dili. Ang mahugaw o ang mahinlo, makakaon niini ini, unod sa kurso o sirbo. Ang pangutan na, kinsa kini mahugaw. Malagay ka mga hintil, gitawag kini nga, ma, nga mahugaw. Kaya sa Living Bible, kini mga hintil, gitawag na person who are ceremonially defiled. Kaya giisip nila nga mahugaw ang mga hintil. O ang hintil o ang mga hudiyo, makakaon ining kurso o serbo. Nakuha ninyo ang diferensya makaisunan sa eksplikasyon? Nakuha kaayo ang diferensya, di ba? Nakuha kaayo ang diferensya na ilang I-explicar. Oh, ah, Sunod so na po, niya teksto. Oh, ah, isulat e, ninyo kay kinirabagod ang ilang gamiton. Kay nasugata God, na, nako ako kini sa akong pagministeryo. og nakita ako, giyod makaiksunan, nga maglisod sila paglubag sa akong katarungan. Kay naadod sa Biblia, ang kantiks sa versikulo, mo'y akong gigamit sa kaulogan kung sa buot ipasabot ni anak. Lain na po. <clears throat> Marcos City, Kinsi, Disinuibi. Okay, dili na ni Mahurot Magkaigsunan kay limitado man ang atong time. Pudyot lang ko pila ka mga teksto ini. Kay total, sa sunod, ako report ka ni Balikan kay daghan pa kini nga mga teksto ang atong diskartihon kung nanggitawag na ko, diskarte sa mga atake. So, hindi really, na kamo maglisod. Pag diskarte, yan ang teksto nga ilang ginagamit, kainaan naman ang akong katarungan. gisulat ko naman sa mga eksplikasyon. Marcos City, 15. Okay. <clears throat> City, versikulo 15 laktao sa disinoybe. Ah. Sete, kinsi, disinoybe. Yung diri. Walay bisan on sa diha sa gawas sa tao nga sa paghisulod ni ini kaniya makapahogaw kaniya. Klaro, no? Klaro. Hinunoa ang ah, mga hinunoa ang makapahugaw kaniya hinunoa ang mabutang mag magagula, gikan sa sulod sa tao mao ang makapahugaw kaniya period so kung imo naunaon unaon -un, pud tuod makaigsunan walay makapahugaw sa tao gawas kung isuka di ba kay mo man ang ang sulti apan kay ato lagi gig kuha ang kantik sa mga uh, bersikulo, kinanlan, mu -atros naman kita pagbasa, muabanti naman kita, para makuha ta ang unod ni ana ang atiksto. Di kay mupugon lang ka diha Ang nagagura, mahugaw, ang nagasulod, mahinlo, naapod. Apan ato daw basahon makaigsunan, kini akong explikasyon diri and ang teksto walay bisan unsa diha sa gawa sa tao nga makapa nga sa paghisulod ni ini kaniya makapahugaw kaniya hinuno a ang mabutang nga nagagula gikan sa sulod sa iyang kasingkasing kasing kon -kasing, nga na lamang sa iyang tiyan o busa igait igaitsara sa gawas so dili kuno makapahogaw ni kay pag kaon ni mo, ikalibang raman. Sa so, ato ni talahon, kung unsa katong gikaon sa mga apostolis, nga gaisulti sa mga hudiyo, nga mahugaw na. Naman na ang paggamit, makiksunan sa context, gamit talaga ang lima ka yo why, where, who, what, para makuha ta ang context ni ini. Iyon din sa akong explication. Una-una sa mga tao, may tungod ini nga teksto na bisan unsa na lang ang kaonon sa tao, basta dili lang iso ka, mao na ang buot ipasabot ni Kristo. Kinahanglan o si saon gayod nato kung nga nga nagsulti si Kristo. Muna, gamita ang W. Lima ka W. Why? Ngano si Kristo? Mao gayod ang buot ipasabot niya nabisan bisan ang mahugaw nga pagkaon basta dili lang isoka gitugot na niya sa pagpakaon manay buot ipasabot dili makaigsunan <coughs> Basa ang sinugdan sa paglalisay nila ni Kristo. Sumuatras so, ka makaigsunan kay dunay ginalalisan sa mga hudiyo o apostoles ni Kristo unsa ilang gilalisan o nganong nakaingon si Kristo nga dili man to makapahugaw kay musulod man lamang sa baba ikalibang raman unsa sa gikaon nila nga dili makapahugaw dili kita mag-explicar makaisunan sa atong kagulingon interpretasyon so ngayon diri basta sa sinugdan sa paglalisay nila ni Kristo ang parisyo kung unsa ang ilang gilalisan o nga nagingon si Kristo sa versikulo 19 na dili kadto makapahogaw ang nagasulod sa ilang tiyan kay gait sa raman sa gawas. Ikalibang raman sa tao. basahon ta sa versikulo o no Hantod sa kwatro sa kanara nga bersikulo. Para imo mahibaluan kung ano nga, nga ng man si Kristo nga dili kadto katong gikaon ba nila makapahugaw kay muagra man sa tiyan sa gawas. Unsa man kadtong gikaon nila na mananapang utana makaisunan. Diba? So, mabasa ta sa bersikulo uno hantod sa kwatro dili kita mag-explicar sa atong kagalingon interpretasyon. Di ba? Di ba, mo ang uh, ako explikasyon? Wala ko'y kagalingon na explanation. Kundi dili ang Biblia lang. Yan dili. O sa gitapukan si Jesus sa mga parisyo o sa pipila ka mga eskriba nga naga nangabot gikan sa Jerusalem ilang nakita nga may mga tinunan niya nga nangaon nga hugag mga kamot. Ang subject ni ini makaigsunan nga nangaon ang mga tinunan hugaw ug kamot. Nagaro lang makapanunaw. Nang kay ang mga hodiyo manhuno mangyod na sila. Labi na gikan sa tiyangihan Kay kuno nakakontak sa mga apan ang mga tinunan kay Nodricta pagkaon. Walay hunaw-hunaw. So, ang buti pasabot ni Kristo, katong hugaw sa kamot nga nakaon, dili katong makapahugaw, kay kalibang raman, ang hugaw sa kamot ang subject ni ini makaigsunan. <coughs> Klaro ba? Sa so, sa versikulo 4, kay ay maparisyo, nakakita nga amatinon ani ni Kristo na nga man nga wala makapanghunaw sa ilang kamot. Nan, kay ang mga parisyo, adunay kasuguan sa ilang katigulangan nga ilang gibantayan nga kinahanlan manghugas gayod sa kamot sa dilipa mukaon ilabina, kung gikan sila sa tindahan. Ah, may ilalagi tradisyon mga iksunan. Ngayon kadtong hugaw sa kamot nga naapil pagkaon sa mga tinunan, mao ang buot ipasabot na bisantoon na kasulod sa tiyan, dili kadto makapahugaw kay igait sa raman sa gawas kung ikalibang raman. O'ng himbalos si Kristo pag-iingon sa mga parisyo sa versikulo 20. Okay. Ang saibalos ni Kristo, ano <coughs> eh? Versikulo 20 o 23. Mana na mag, magtuon sa Biblia mag-aigsunan. Uh, versikulo 20. Marcos City man eh. Versikulo 20 o 23. Ayan si Kristo. <clears throat> Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nang nagagula ang mga daotan, huna-huna, pagkaghilawas, pangawat, pagbuno, panapaw, kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti sa pagbuling sa dungog, magpaitas on, binuang, tanan kining mga butanga nga daotan nagagikan sa sulod mao kini ang makapahugaw sa tao dili na pagkaon na but pa ni Kristo Katunasan nasa kasing-kasing nga daotan nga una mga kadto ang makapahugaw sa tao. Klaro ba makaisunan ah oh, O, klaro kayo. Dinig, iklaro ni ang buot niya isulti, nga katong hugaw sa kamot, nga nakaon sa mga tinunan, dili mao ang makapahugaw sa tao, dili kay karning baboy ang gikaon sa mga tinunan. Dili karning baboy kundi li ang subject ni Ana kay wala makapanghinaw. So lugar, ang hugaw sa kamot, nakaon nila kay wala man makapanghinaw. Mawagay ni Kristo, dili ka ito makapahugaw. Kay kalibang raman, pagkaklaro ang makaiksunan. Di ba? Muna ang mag sa Biblia, no private interpretation. So, kini nga diskarte makaigsunan probin untested nako makaigsunan kay katuigan ang akong pagwali kanunay kini masugata nako nga mga teksto kanunay kay bisan unsang relihiyon mao man kana ang ilang gamiton bo akong gihimo ang kini og libro para onya kamo makaigsunan makakat on nga unsay itubag na to kung maabot kini nga pangutana ka na to. Okay? So, dili lang na ako hot doon makaigsunan kay daghan pa man kini ang teksto nga akong gi surat ini nga tiks... kini nga libro daghan anang ita ani nga libro diskarte sa mga atake kay makatabang mangjud kini bisan sa mga laiko, makatabang. Kay redeemed naman ang katarungan nako ni ini makaiksunan. Bisan ang mga opsyot ni Adiri, ang mga opsyot ni Adiri. Unsa nato pa diskarte ni ana? No, na nga bantayan ninyo kini nga programa makaiksunan og inyo sab kini ishare sa mga tao para sila makasabot Uy, mau di ini ang kahulugan ni ini. Nga gigamit naman kini nga teksto. Di ay dili mao ang atong pag pag explain ni ini. Ako kini makaiksunan sultihan ko kamo ako akong esperyensya. Na donay nakigsiring sa ako. Nanya, na yon siya, Mr. Sirano, ang imong pamatudan sa Biblia nga ang baboy dili dili pakaon ako magpamatood sa nga baboy, makaon. Ngayon ko, sige. Nga, among moderator maka kapitan. Ang ako nakita niyang Biblia, na ay mga gisuklip ng mga papel, kaya e di man makabalo o mga teksto niya, na ay gisuklip ng mga papel sa Biblia. Akong gitanaw, nga posible kana nga mga teksto sa Genesis, sa Marcos, sa buhat. Busa, hindi deliver ko makaisunan. Nang baboy dili makaon. Pagka sa akong delivery, gipan diskarte ko ang tanan ni teksto nga ako nabalaan kay gisuklipan kini og papel ani Biblia. Gipan diskarte ko. Pag diskarte ko, Henry Ramos Ingon siya, Mr. Sirano, ang imong pamatud-an nga baboy dili makaon ayaw ilabte ka ng akong mga teksto. <laughs> Dili ko nung nakwilabtan, ayaw mga teksto. Kaya biniya, niya, wala akong makaibalo sa mga teksto na ilang iyang giandam. Ngayon niya, nagkasama ko yun ang kapitan, Mister, pasagdi si Sirano, kaya iya pa man na time, pagkawaman niya, ikaw na po, Pasad din na. So, padayon ko bad-bad sa mga teksto niya na ako nakita na gisukipan ang Biblia. Pagka umana ako makaisunan pag-explicar, yun ko, nala, ikaw na po. Yung niya, ah oh, ang sapa may ako ng eh, salti kay horot naman ni mo na akong teksto. <laughs> Di ba? Katawanan. Sabi nila, wala akong no sa mga teksto nga ilang ipang gamit. Basta pinagi ni ini makaiksunan niya tulumanon nun, makatabang kini alang kaninyo ninyo. Tabangi, yan tanan na akong gawali makaiksonan, inyong ishare kini, nga sa mga tao, sa maong pagagi, nakatabang kamo pagwali. Di sandili kamo ang nagwali, apan, kay inyong gihatod kibali, baka nang kamu kamog tratados, di ba? Di man inyo ka ng tratados, gihatag ninyo, pero rani ka kininga sistema. Ako ang nagwali, unya, ipindot lang ninyo sa inyo mga cellphone, pagpadala, nga to, sa mga tao, nakawali na ka mo ni Ana Makaisunan. Di na ka mo maghago pagpamisita sa mga tao. Di na unsa pay katarungan ninyo na dili mo makatabang sa bulaton sa ginoo. Tapulan na Diyod ang tao, anak. Yan Kaya wala na may hago na ito. Igura kita magpindot-pindot na ng silpon ito, anak. Nuhatod ang mensahe. Dako kaayo kini nga mensahe. Kay kasagaran ang akong lektura doktrinal. Gusto donay ay ato makaigsunan na nag Brother Sirano, eh, padalaan imo mga wali kay akong padala sa akong mga interesado. Naaday yung mga interesado po. So, mawag ka na atong buhaton magkaiksunan, di ba? Gitawag ko kini nga korporasyon kita sa bulaton sa ginoo. Korporasyon ba? Pinaagin ni Ana, nakatabang na ka mo. Kay balikon ko, klaro, God, ang ni Mrs. White yan ang iyong siya sa Testimonies Volume 9, Pages 103 and 104. If you feel no burden for those who are souls who are ready to perish, there will be no room for you in the kingdom of God. klaro God, nolatay luna sa langit. kaya sa Biblia, yan ang ginawa pag-abot niya ang mga ulipon nga tapulan, gaposon, itambog, nga dito sa dagat. Yan naman, katapulan. So isa ka, paagi nato makaigsunan, di ba? Corporation.